Ang pasyon sa atong Ginoong Hesukristo sumala ni Mateo. Si Jesus nagtindog atubangan sa gobernador ug gipangutana siya sa gobernador. Ikaw ba ang hari sa mga Hudyo? Si Jesus mitubag. Giingon mo, Apan wala niya tubaga ang mga sumbong sa kadakuan sa mga pari ug sa mga punuan sa mga Hudyo. Busa miingon si Pilato kaniya. Wala ka ba makadungog sa tanan nilang mga sumbong batok kanimo? Apan wala mutubag si Jesus bisag usa ka pulong. Busa natingala pag-ayo ang gobernador. Matag Pasko sa mga Hudyo, nabatasan sa gobernador ang pagbuhig usa ka binilanggo nga pinangayo sa mga tawo. Niadtong panahona, may bantugang binilanggo nga ginganlag Barabas. Sa nagatigom na ang mga tao, nangutana si Pilato kanila. Kinsa may inyong gusto nga akong buhian? Si Barabas ba o si Jesus nga ginganlag Mesiyas? Kay nasayod siya pag-ayo nga ilang gitugyan si Jesus kaniya tungod sa kasina. Samtang naglingkod si Pilato dito sa lawak hukmanan, nagpadala kaniyag mensahe ang iyang asawa nga nag-ingon. Ayaw pahilabti ka ng tawhana nga walay sala, kay gabii pinaagi sa damgo, nasamok ako pag-ayo tungod kaniya. Ang mga tao gidani sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga punuan sa mga Hudyo sa pagpangayo kang Pilato nga buhian niya si Barabas ug ipapatay si Jesus. Apan nangutana ang gobernador kanila. Kinsa man niining duha ang inyong gusto nga akong buhian? Sila mitubag. Si Barabas! Si Pilato nangutana kanila. Nan, unsa may akong buhaton kang Jesus nga ginganlag Mesiyas? Silang tanan nanubag. Ilansang siya sa krus! Apan si Pilato nangutana. Unya, unsa may iyang sala? Unya sa makusog nga tingog naninggit sila. Ilansang siya sa krus! Sa pagkakita ni Pilato nga wala siya'y mahimo ug hayan mahitabo ang kagubot, mikuha siyag tubig ug nanghunaw atubangan sa mga tao ug miingon. Wala ako'y labot sa kamatayon ni ining tawhana, inyo kining gusto. Unya ang tanang mga tao nanubag kaniya. Kami ug ang among mga anak maoy datugi sa silot sa pagpatay kaniya. Unya gibuhian ni Pilato si Barabas ug si Jesus gipalatos niya ug gitugyan aron ilangsang sa krus. Unya gidala si Jesus sa mga sundalo ngadto sa palasyo ni Pilato nga gobernador ug dito gialirungan siya sa mga sundalo, gihubuan nila siya sa iyang biste ug gisuluban sa bisting dagtong pula. Ug naghimo sila korona gikan sa mga sangang tunokon ug gipahaom nila kini sa iyang ulo ug gipabitbit nila siya bugang sa iyang tuong kamot. Unya nang luhod sila sa iyang atubangan ug gibugal-bugalan siya. Miingon sila, Mabuhi ang hari sa mga Hudyo! unya gilud-an nila siya ug gikuha nila ang bugang ug gibunal sa iyang ulo. Human nila siya bugal-bugali, siya ilang gihukasan sa bisting dagtong pula ug gisuluban sa iyang kaugalingong biste ug unya gidala sa gawas aron ilangsang sa krus. Sa ilang pagpanggula sa syudad, hisugatan nila ang usa ka tawo nga ginganlag Simon nga taga Cirene ug gipugos nila siya sa pagpas-an sa krus ni Jesus. Unya nahiabot sila sa usa ka dapit nga ginganlag Golgota, nga sa ato pa ang dapit sa Kalabera. Didto ila siyang gitunulag bino nga sinagulag apdo aron iyang imnon. Apan tapos niya tilawik kini, wala siya muinom niini. Unya gilangsang nila siya sa krus ug gibahin-bahin nila ang iyang sapot pinaagi gripa. Human ni ana nang lingkod sila ug nagbantay kaniya.
Ibabaw sa iyang ulo, gibutang nila ang karatula sa sumbong batok kaniya. Mao kini si Jesus, ang hari sa mga Hudyo. Unya tupad kang Jesus, gilangsang nila sa mga krus ang duha ka tulisan, ang usa sa iyang tuo ug ang usa sa iyang wala. Ang mga tawo nga nanglabay nagyango-yango sa ilang ulo ug gibiay-biay nila si Jesus. Sila miingon, Ikaw ba kadtong muguba sa templo ug mutukod niini pag-usab sulod sa tulo ka adlaw? Kung ikaw ang anak sa Dios, luwasa ang imong kaugalingon kanaog sa krus. Gibugal-bugalan usab siya sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga punuan sa mga Hudyo. Sila miingon, Giluwas niya ang uban, apan dili siya makaluwas sa iyang kaugalingon. Dili ba siya ang hari sa Israel? Kung manaog siya karon sa krus, mutuo kita kaniya. Misalig siya sa Dios ug miingon nga siya anak sa Dios. Ambi, tan-aw ta, kung ang Dios muluwas ba kaniya karon? bisan gani ang mga tulisan nga gilangsang uban kaniya, bibiay-biay usab. Sa pagkaudto, mitakyop sa tibuok yuta ang kangitngit nga may lungtad og 3 ka oras. Ug sa pagka-alas 3, mituwaw si Jesus. Eli, Eli, lima sabachthani. Nga sa ato pa, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Ang ubang mga tawo nga nagbarog didto nakadungog kaniya ug miingon sila. Nagtawag siya ng Elias. Diha-diha usa kanila midagan ug mikuhag espongha nga iyang gihumod sa baratuhong bino ug gitaod sa tumoy sa usa ka bugang ug gitunol ngadto kang Jesus aron ipainom kaniya. Apan may miingon, Ayaw una. Tanawon ta kung muanhi ba si Elias aron pagluwas kaniya. unya si Jesus misinggit na usab ug namatay. Palihog mangluhod. Manindog palihog. Unya ang tabil sa templo nagisi gikan sa taas ngadto sa ubos ug natay-og ang yuta nangapikas ang mga bato, ang mga lubnganan nga abli ug daghang bala ang tawo ang nangabanhaw. Nanggula sila sa ilang lubnganan ug tapos mabanhaw si Jesus, miadto sila sa balaang syudad ug didto nakit-an sila sa daghang mga tawo. Sa diha nga ang opisyal ug ang mga sundalo nga kuyog niya sa pagbantay kang Jesus nakamatikod sa linog ug sa tanan nga nahitabo. Nalisang sila pag-ayo ug miingon, Siya gayud ang anak sa Dios. Ang pasyon sa atong Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Mayong adlaw kanatong tanan mga igsoon ko ni Kristo. Human sa 40 ka adlaw nga panaw og pagpangandam nato ining maong dakong kasaulugan niya na gyud kita sa atong gitawag og balaang simana. Diin giablihan ang maong simana sa usa ka malipayon na pagsugat. Diin kita mga magtutuon na malandong ni ining mahinungdanong panahon sa iyang pagpasakit, pagpakamatay, ug sa iyang mahimayaon na pagkabanhaw. Nining Domingo sa Lukay, o pasyon sa pagpasakit sa atong Ginoo, sa atong ebanghelyo didto ganina nagsaysay sa usa ka malipayon nga pagdawat o pag-abi-abi nila kang Hesus. Dala ang mga palma o mga lukay. Diin misinggit sila sa malipayon nga pag-ingon, Hosana sa anak ni David. Gisugat siya sa maghari. Apan pipila ka adlaw ang maogihapong mga tao nga misugat kaniya.
misinggit na usab sa susamang tingog sa pag-ingon, ilansang siya sa krus. Sa pasyon nga tong nadungog, nagpailalamang diin dali ra di ay mausab ang kasing-kasing sa tao. How quickly hearts can change. Sa pasyon nga tong nadungog, daghang mga tao nga nahimong kabahin sa maong istorya. Diin si Judas nagbudhi kang Hesus. Si Pedro gilimod niya si Hesus. Agi ang mga tinun-an ng lakaw ug mibiya kaniya. O gipili sa katawhan si Barabas kaysa kang Hesus. And yet Jesus remains faithful. Bisan pa man ang tanan, mibiya kaniya. Wala siya musibog. Wala siya miatras sa kasakit ug sa kamatayon. Iyang giatubang ang tanan o gigakos niya ang krus sa kahilom ug sa gugma. Ang iyang kasing-kasing puno sa kaluoy kay gikan sa krus. He gives everything for all of us. Niining Domingguha, nagdapit kini kanato pagtan-aw sa atong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing. Sama ba kita sa bagang duot sa katawhan nga nagampo, midayg, misugat kaniya, isip hari sa atong kasing-kasing? O kaha, sama ba usab kita sa katawhan nga misinggit ilansang siya sa krus, mga tao nga nakalimot. Sometimes, we choose comfort over suffering and sacrifices. We choose fear instead of trust. Pride over humility. Hatred instead of love. This Passion Sunday of our Lord Jesus Christ reminds us something deeper. Jesus never stops loving us, even when we fail Him. Ang iyang krus, nagtimaan sa iyang dakong gugma. Ang iyang krus, dili lamang storya sa pagpasakit. It is a story of love that does not give up. Mausap ang atong mga kaigsuonan nga naa nagtan-aw nini atong sa mga telebisyon karon. Nga diin sayod kita nga naghambin sila sa mga nagkalalain nga mga sakit. Sa lawas man o sa kalag. Mga igsuon nato nga naa sa mga bilangguan nga diin atong pabati unta ang ilang mga pulong nga sulod sa ilang kasing-kasing. O sahay makapangutana sila silang kaugalingon, duna ba'y Dios nga nahigugma? Duna ba'y Dios nga naminaw ug miduyog kanamo? Panahon sa among kasakit ug mga kalisod. Ning pagsulod nato sa balaang simana, atong pamalandungan ning simple lang nga pangutana para sa atong kaugalingon. Kutob lang ba kita sa pagwarawara sa mga lukay ug palma ug pagsinggit sa husana? Unta, mukuyog kita ni Hesus didto sa krus. Din ato usab masinati ang iyang dakong gugma nga iyang gipakita kanato. Ang paghatag sa iyang kaugalingon. Dili man lang mga butang nga atong gikinahanglan ining kalibutana na maayo ta sa atong mga sakit, pawagtang ang tanan natong mga problema, kundili gasa sa kinabuhing walay katapusan. Gasa sa pagkabanhaw. Because those who walk with Him in the cross
will also share in the joy of the resurrection. Unta, iniining mga simanaha, magpaduol kita kanunay kang Hesus, uban diya sa pag-ampo, sa kahilom ug pagpamalandong, ug labaw gayud sa tanan, diha sa kahintang sa paghigugma. Paghigugma sa Dios, paghigugma sa atong isig kaingon. Ug atong hinumduman, nga niining mga balaang simana, mutubuon ta kita, dili lamang diha sa atong pagtuo, kundi mutubo kita, aron mahimo kitang hamtong, nga bisan pa man sa kalisod, ug mga kasakit ining kinabuhia, andam kita, nga muuban, ug mukuyog kang Hesus, dito sa krus. Ug sa ingon ni ana, makaambit usab kita sa pagkabanhaw ngayang gisaad kanato. Amen.